Hello mga igsuon! Welcome back sa atong Divine Principle Study kay atong studyhan ang The Completed Testament. Mokin ang new revelation from God and Jesus to true parents. Si Reverend San Myang Moon and the Mother of Peace, Hak Jahan Moon. So karon sa chapter 2 na ta, the human fall, no? Ang pagkasala sa tao, ang pagkahulog. Okay. Sa topic 1, the root of sin, nga mao ni ang cause of human conflict. Atong i-deep dive ni siya kay daghan wala ma-inform kung unsa gid ning unsa gid ang sala sa tao. Unsay sala ni Adam and Eve ug unsay po sala sa angel nga mo'y nagtintal ni Eve. Ug si Eve, siya po ang nagtintal ni Adam. So, silang tulo ka bida dito sa Garden of Eden. So, atong balikan ang Garden of Eden para matuki na to ba? Unsa man gid ang problema? Nganong di man masolbad? Na dito nag-start sa Garden of Eden. So, ang Garden of Eden dili na siya nga kanang garden gid siya nga naay mga halaman doon ang sari-sari. Siyempre naagi hapon, no? Pero it's a location on earth, no, nga dito gibutang si Adam and Eve, no, kay mao ti pinaka-ideal gyud nga climate nga ato sila. So sa Garden of Eden adunay duha ka binuhat og naay angel nga si Lucifer, ang archangel nga maoy deputize ni God nga caretaker sa dihang gagmay pa sila ni Adam and Eve hangtod nga nagtubo. Ug aduna po'y duha ka kahoy ug ang fruit. No? So ang isa ka kahoy, the tree of life, symbolizes nga dili di ay siya literal. So ato lang diretsohon, no, para madali. So long story short, unahon nato ang the tree of life nga mo'y gisimbolo sa perfected Adam. Hopefully, so mo gina ang goal, individual goals sa tao na magiging tree of life, mabungahon, no? Mahimo siyang perfect man. Okay, nadaghan na ba allergic aning perfection. Ketong because of the fall, wala na mo tuo nga naapay perfect. Pangalan na lang daw sa tao ang perfecto. So, sa tree of knowledge of good and evil naman, symbolizes Eve while nag-grow siya into perfection. So, kung unsay iyahang bunga, so dito na ma-determine sa iyahang whether nag-obey ba siya or nag-disobey. So, stands next to the tree of life, meaning kauban sila ni Adam nga nagsimbolo pod sa tree of life. Ug mao na si Eve, no, the tree of the knowledge. Okay. So dire pud sa fruit, no, ang fruit sa mo nga fruit, apple daw. So unsa nga apple? Fuji or made in China. So ang fruit, no, may unta tog tinuod to nga fruit or literal na lang to nga fruit kay ikalibang raman. So way problema, way kaso. Ang problema man gud kay dili mao ang bunga. So nahimo tang mga fallen people. So kita ang fruit of the fall of Adam and Eve. So sa ato pa ang fruit is something nga naka-attach kay Eve. So unsa man, no? So kung literal siya nga fruit, so wala ba yay fruit nga worth more than life? Kay niingon nagasigad nga do not eat or you will die. So sila na kuan, no? Namatay ba sila dayon? So spiritually. So the fruit worth, no fruit worth more than life. Wala po'y fruit nga mag-cause og transmittable disease. Kanang makatakod, no? Tagaan kag kuan, makakaon ka na, matakdan kag sakit unya transmittable pa gyud. So it's not a test. Kay God is a God of love. So kailangan ba niya i-test ang tao to the point of death? So wala po ginikanan nga mo kuan no, mo testing sa iyang anak nga ay nagkaon na diha, burungan makahilo man din na anong gibutang mas lamisa.
So the fruit is symbolic. And if it is symbolic, what does it symbolize? So trees reproduce by their fruit. People conceive children through their sexual love. Therefore, the fruit is a symbol of Eve's sexual love. So kung ano ito ni Eve, no? Sexual love. So in other words, atong klarohon, ang fruit, dili tinuod nga fruit, kung dili the sexual organ ni Eve. Kaya nga, dili sa gamiton kay bata pa sila, 15, 16, ana nga edad, teenager pa. Kaya nga ingon si God, ayaw sa, no? Kay mga bata pa sila. Wa pa'y buot, no? Wa pa gyud buot anang idara na. So ingon si God nga do not eat. Okay. Kaya there is a Genesis na 2:17, do not eat the fruit of the tree. O mo ning gingon ni God, no? In the day you eat of it, you will surely die. Pero wala sila nahadlok ana nga matay. Kay naaday something, no? Nga it symbolizes something di ay good, extraordinary, stimulating, even ang baha mapugngan pay baha. Ano ilang giingon di. Good. So dito sa identity of the serpent. Yun sa mga ni si Archangel Lucifer. Kaila ba mo? O magani mo yung anak kay lag Lucifer kay kaila mo anak. Si Lucifer di ay is si Satan. Okay. Kay wala may bitin nga maka istorya sa tao, di ba? Ta ba kag bitin diha nga istorya sa tao. Ingon nga, oy, kaunon ta ka. So, wala po bitin nga maka-cost sa human fall, no? So know the will of God, so na by bitin nga makabalo. Wala lain ang Archangel Lucifer na lived in heaven pa Revelation 12:9 nga originally the angels were created for good, no? Because of the fall, so kay nawala sila sa passing. And God did not spare the angels when they sinned, but cast them into hell. So mo nang nahitabo na. So in the Bible, no, we read that a serpent tempted Eve to commit sin. So kung serpent na siya, kung tinuod yun na siya nga halas, makaistorya ba day na? No? So the spiritual being represented by the serpent was originally created with a good purpose, but later fell and became Satan. So we must conclude that the serpent is an angel. So dili dito siya tinuod nga serpent, so, si Lucifer da ito. Gi-describe murag ano lang siya as a serpent, kaya ang serpent panguduhay dila, no, double kara. So di ka kabalo nga nagstorya ba tog tinuod. Double meaning ang mga istorya. So mo na nagisimbolo siya as a serpent. Pero Archangel Lucifer is the right hand of God. So dili man pud siya dili man pud siya pangit nga kahadlokan, no? Kay matintal ba di ay mo bitaw natintal si Eve, no? Kay dili man to pangit. Okay, so unsa gyud ang sala nila, ha? Okay, sa Genesis 1:27 nag-ingon, they were both naked but they felt no shame. So kabalo sila nga naghubad sila pero wala sila na ulaw, no? Inosente ba? And then in Genesis 3:6-7, she took some of the fruit and ate it, and he ate it. Then they realized that they were naked, so they made coverings for themselves. Okay. So kabalo sila nga naked, pero after they committed sin, unsa may ilang gitabunan. So unsa nga part sa body ang nakasala. Kung tinuod to nga prutas, so masakpan unta siya nga caught in the act nga nagkaon sa prutas, no? Kung tinuod to nga prutas, muuntay tabunan ang baba or ang kamot ba i-hide sa likod, no? Pero unsa may ilahang gitabunan? Ang gitabunan are their lower parts, no? Ang lower parts ang gitabunan. So kadto di ay ang nakasala.
Oh, yung there is a Job 31:33. I have concealed my sin as Adam did by hiding my guilt in my heart. Oh, so moto ang sala ni Adam and Eve. Atong klaroho na kay daghan ra bay nakakumit ana. So the serpent is the devil and the angel Lucifer. So there is a Revelation 12:9, and that great dragon was thrown down, that ancient serpent who is called the devil and Satan, the deceiver of the whole world. He and his angels were thrown down with them. Okay, so mo na kauban na sila nato. Okay na. Ano naman? Gidamay ta nila. So the sin of the angel in Jude 6-7. Remember to the angels how some of them were not content to keep the dominion given to them but abandoned their proper home, and God has reserved them for judgment on the great day. Remember Sodom and Gomorrah and the neighboring towns. Like the angels, they committed fornication and followed unnatural lust. So mga perverted sex na siya nga ilang gi-perform sa mga angels, no? Grabe kayo ilang sala. Tuluan pa nila ang tao nga makasala. Okay, so the sin of the angel, mao di ay nang unnatural lust. So itong isgutan, no, ang the fall between Eve and Lucifer, and Eve and Adam in the Garden of Eden. So actually, ang una maging nakasala, so mo sila posible day na no nga magkaroon og sex na si Eve o si Lucifer, nga spirit man si Lucifer, and then si Eve, ang tao, posible day na. Okay. May problema diha kay si Lucifer na siya hidden agenda. Gusto niya gubun ang plano ni God. So muna nga ang unang nagkasala, so katong giingon sa Bible nga gipakaon sa bitin ang babae o gipakaon pud sa babae ang lalaki, nga mao si Adam. So ang una di ay nga nakasala is si Lucifer and Eve. So between Lucifer and Eve, nakumit nila ang sexual sin. So fornication. So unprincipled siya nga sexual relationship. Sila ang una nagkaroon ng spiritual relationship. Nagkaroon na misuse nila ang sexual organ. Kay ang commandment gihatag ni God kay Adam and Eve. So kung wala sila gisulot ni Lucifer, so tuloy-tuloy na unta ang plano ni God. So mura siyag na naguba ang plano ni God. So ang sala nga nakomit ni Adam and Lucifer is spiritual sin. It's between their spiritual self ni Eve, kay siyempre duha ba ang body sa tao, physical and spiritual. So ang spiritual body ni Eve and Lucifer as a spirit man si Lucifer. All angels are spirit being. So between spirits ang nahitabo. So spiritual fall. So ang nahitabo pod ni Adam and Eve is both physical and spiritual. No? Illicit sexual relationship, kay they were still immature, teenager, kaya nga ingon ni God do not eat, ayaw sa, no? Kay dito magyapon padulong, magminyo ba gyapon. So muna ang sala nilang duha o nilang tulo dito sa Garden of Eden, nga si Lucifer ang nagtintal ni Eve o si Eve ang nagtintal ni Adam. So mo nang yung mga lalaki mo yun nga kamo mga babae, mga maninintal gud mong dako, kay si Eve man ang unang nanintal, si Eve man ang nanintal ni Adam, while si Eve din itintal pod siya. Lalaki gihapon ang una, kay lalaki man si Lucifer. Anyway, whatever, basta na ay nahitabo nga dili mao, no? Naunsya mi ang plano ni God dito sa Garden of Eden. Okay, so the root of sin is fornication, an illicit sexual relationship, the misusing of the sexual organ, the most holy part of our body. Imagine that. So na-misuse day ang sexual organ, kay dili pa manggod to panahon. And isa pa,
si Lucifer dili siya dapat nga manghilabot siya sa sexual organ ni Eve. So iba ang kay nakaplano na daan, nakaset na daan, no, nga si Adam and Eve are meant to be, no. Nagulat lang, waiting lang si God nga mag-mature sila, then siya ang mukasal ni Adam and Eve dito sa Garden of Eden. So walay karapatan si Lucifer manghilabot sa sexual organ ni Eve. So it became the cause of human conflict. Muna ang kagubot tungod kay kanabitong sayo ra bitaw, ahat ra bitaw nga pagkaminyo, meaning naminyo manggod sila sayo ni Adam and Eve without God's permission, without God's blessing. Na-misuse nila ang sexual organ, na-consummate nila ang sexual love without God's permission. So it is the root cause of all evils. Imagine that. It caused God's grief and sorrowful heart. Na-frustrated God si God. It destroys God's original idea or original plan. The world became so complicated and chaotic. So mo nang sinugdanan sa gubot o gubat, no, ang disobedience ni Adam and Eve sa Garden of Eden, no. Og si Eve ang una gyud nga nakasala, kay si Eve man, ang babae man ang giuna ni Lucifer. So even si Lucifer si Lucifer, diba, babae yang gikuan. Alangan si Adam nga pareho man sila lalaki. Ang story is between Adam and Eve, dili Adam and Steve. Okay, so mo na ang root of sin ato na tungkad na. So kung atong i-summarize mo ni, the tree of life is the perfected Adam. It symbolizes perfected Adam. The tree of the knowledge of good and evil is si Eve to be, no? Kung siya ang kung wala pa siya nag-disobey, siya sana ang tree of the knowledge of good. Then the fruit is the sexual organ ni Eve, no? The most holy part of our body. So imagine that holy part ba ya? Sagrado balaan, kaya dapat respetuhan, no? So the serpent symbolizes the archangel Lucifer. The act of eating the fruit means having a sexual relationship. The fact that Lucifer and Eve first committed the sin means that Eve inherited all the evil elements from archangel Lucifer and passed down to their descendants. And so we need to be born again from a true parents in order to restore our lineage. So mo na kinahanglan taong rebirth. Lucifer tempted Eve and Eve tempted Adam, and they get married while teenagers, disobeying God, heavenly parent, and his commandment not to eat the fruit. And so the root of sin is not the eating of a literal fruit, but it's a sexual sin between the three of them in the Garden of Eden. The sin of the three beings is fornication. It is a forbidden love affair, an immoral act, and for Adam and Eve it was teenage marriage and a teenage pregnancy problem, an immature relationship. So the fall of humans created hell on earth that broke God's heart. So muna yun si Jesus, we must be born again. Di kita mo qualify as true children of God kung dili ta ma born again. So na-explain na ang process how to be born again. So ang ato na lang, we must avail, participate, no, sa ceremony of how to be born again. So mo na nga ingon anak kadako di ay ang sala ni Adam and Eve. So abi natog unsa lang to, wala man nagi-explain sa simbahan, wala po nagi-explain sa school. Ingon ba sila nga ang root of sin ang sala ni Adam and Eve prutas gyud unsa ba? Niingon ba sila nga fornication? So wala, no. So wala gyud tagi-educate sa insakto. Wala pa. So kung wala ning divine principle, wala pa si true parents. So di kita mag-ataw-ataw ra gyud ta ani. So magtuon na lang ta nga normal ra di ay nang kuan. Normal ra daw ang magkaroon og sex
bisan dili nimo partner, kay ang sex is only for married couple. Lagi preserve na ni God for the second blessing, which is to multiply God's children, magbuta og ideal family. So mo na nga nawala gyud ita sa passing, layo ra ta sa tinuod. Okay. So mo na ang atong topic karong orasa, and thank you very much for listening. Si Percy Apas ni Moingon. Thank you and keep safe.